Amen. Ito sa pakpakan ng Diyos, may igsoon. Hallelujah. Makapanglingkod mo, let us prepare our hearts, no? Alang sa pagpaminaw, sa pulong sa Diyos ni ining kabuntagon. But before that, iduko na to itong mga ulo, magampo ta. Ginong Diyos, salamat nga niining kabuntagon, matuboy ang imong ngalan, Ginoo, bisan pa sa imong mga pulong. Salamat, Ginoong Hesus, nga imong mga pulong, magapahinumdum kanamong tanan. Kami nagapaubos sa mong mga kaugalingon, Ginong Dios. Giila namo nga wala mi mahimo kung wala ka sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw ang mapasidunggan. Salamat balang Espiritu nga magapamuhat ka ang imong pulong gamahanan ng daan o Dios, imong gidihugan ug salamat Ginoo Lord God nga imong alagad nining kabuntago nagapaubos Ginoo Lord God ug imo kong gamiton alang sa imong kahimayaan Ginoo. Sa tanang mga katawhan nimo nga naan nining kabuntagon, ikaw ang Dios nga magapanalangin, magaabri sa matagunahon ug sa labutan o Dios nga ikaw ang matuboy ug mahimaya. Dalaygon ka Ginoo, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Hallelujah. So this morning, mga igsoon, allow me to share to you, no? Ako na siyang gitaytulan og The Act of a True Servant. Ang buhat sa usa ka tinuod nga sulugoon. Nasayod ta nga ang pulong sa Dios nagingon nga I will not call you anymore servant, but I will call you friend. Pero wala ni nagpasabot mga igsoon nga dili na ta masugo sa Ginoo, no, dili na ta mubuhat sa kabubuton sa Dios, when in fact diha sa simple nga panimalay ang mga anak sa mga ginikanan maoy mangunay ug buhat sa mga buluhaton sulod sa panimalay. Amen bataan na mga igsoon. So in the kingdom of God, ang Dios siya ang hari. Aduna siya gingharian, kita nga mga anak, nga mga lalaki ug babae, midawat sa Dios, mingtuo kaniya ug nahimo tang mga anak. Pero wala kini nagpasabot nga maglingkura ratang tanan. Amen. Wala ni nagpasabot nga manggitanga ratang tanan. Kundili naghatag kini kanatog dakong responsibilidad. Isip kita ang anak sa Dios, nga kita ang makita una, no? Nga magapanglihok ug magapagamit alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. So in Mark chapter 10 verse 43 nagingon ang pulong sa Ginoo, yet it shall not be so among you, but whoever desires to become great among you shall be your servant. Akong balikon, yet it shall not be so among you, but whoever desires to become great among you shall be your servant. Kaning Mark chapter 10, kung ato ning basahon, ang context ani mga igsoon, mauni ang panahon nga sa dihang si Ginoong Hesus, mingsulti siya sa iyang mga disipulo. Sa iyang gisulti, nga muadto ako sa Jerusalem, ila kong lutuson, ila kong tamas-tamasan, ila kong kuanon, ila kong daog-daogon ug itugyan ko sa mga dili Hudyo. Mao nay gisulti ni Ginoong Hesus sa iyang mga disipulo. Apan kaning duha ka anak ni Zebedee nga si Juan ug si Santiago, no, the sons of Zebedee, si John ug si James, mingduol sila ni Ginoong Hesus. Ug miingon sila nga, Ginoo, naaunta mi gusto ihangyo nimo. Nganong misulti sila ani igsoon? Because sa diyang misulti si Ginoong Hesus nila nga muadto ta sa Jerusalem, didto ila kong paantuson, ila kong tamay-tamayon ug ilansang ko nila didto, no? Ila kong patyon. Sa diyang gisulti ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, ang unahuna ni James ug ni John, na nagyud siyang unahuna nga before ni mamatay ang among master, kinahanglan makasulti mi sa tinguha sa among kasing-kasing. So si James ug si John ning duol kang Ginoong Hesus. Ug miingon siya nga, Ginoo, sa panahon nga maghari na ka sa gingharian nga imong gisulti, ibutang unya mi sa imong tuo ug sa imong wala. Nakainumdum ta na nga story sa Bible? Familiar ba ta na mga igsoon? So bisan si James ug si John, usa sa mga pinakasuod nga disipulo ni Ginoong Hesus, aduna sila'y tinguha nga atong makita nga, oy, murag naay something dili mao. Bisag pinakasuod sila ni Ginoong Hesus, pero nagpakita sila sa ilang tawhanong tinguha. Kaya ang ilang giunahuna nga gingharian,
sama sa gingharian nga ilang nakita sa unang panahon nga tawhanon nga paghari. Remember, ang mga Hudyo nagsugo dito sa panahon ni Propeta Samuel nga sa dihang nangayo sila og hari sa Dios. Amen? Sa Old Testament, nangayo sila og hari sa Ginoo. Pero ang Dios nag-ingon kang Propeta Samuel nga dili ba di ay sila kontento nga ako ang nahimo nilang hari? Kaya ang gusto sa mga katawhan nga Ginoo, tagai mi og hari nga sama sa ubang nasod. Kay gusto sila nga mapariha sila sa ubang nasod. Meaning, they were influenced by the world. They were influenced by the pagan people. Nga dapat unta, mahimo silang adunay kasayuran nga ikaw ang Dios namo, ikaw ang among hari. Pero ang ilang gibuhat, ning hangyo sila sa Ginoo, nga makabaton sila og hari sama sa ubang nasod. Nga when in fact, wala sila tudloi sa Ginoo nga moparehas mo sa ubang nasod. Kay sila ang himuong standard sa Ginoo para sa ubang mga kanasuran. So ang hunahuna ni James ug ni John, mao ni mga igsuon, nga sa panahon nga maghari na si Ginoong Hesus, siguro si John ang nasa tuo nga kamot niya, siya ang right hand ug ang sa left hand si James. Pero giingnan sila sa Ginoo ani nga chapter. Mahimo ba day ninyo pag-inom ang kupa nga sama sa akong imnon? Maantos ba day ninyo ang mga pag-antos nga sama sa akong antoson? Giingnan niya ang iyang duha ka disipulo, pero ilang tubag, oo, Ginoo, among buhaton. Grabe ka confident. Pero giingnan sila sa Dios. Mahimo man ninyo, pero wala nako ang katungod nga kung kinsa akong ibutang sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios lamang ang mubuhat niini. Ug sa pagsulti ni Ginoong Hesus niya na iyang gitawag ang tanan niyang mga disipulo. O giingnan niya, inyong nakita ang kalibutan nga adunay mga tao nga adunay pagkagamhanan, naa sila sa kagamhanan nga mga posisyon. Pero giingnan sila sa Dios. Sa verse 43, kinahanglan dili mo sama niini. Kung inyong nakita ang kalibutan nga ingon ana, nagdumala og mga tao, natay mga presidente, natay mga ministro, unsa pa ba ng mga tao nga naa sa sa otoridad. Niingon ang Dios kanila, yet it shall not be so among you. Dili unta mo mahisama niini. Why? Kaya ang pamaagi sa kalibutan kontradik sa pamaagi sa kagingharian sa Dios. Gusto sa Ginoo ang iyang mga tinun-an magkinabuhi, sumala sa kabubuton, no? Sumala sa kabubuton sa Ginoo, sumala sa linya sa dagan sa gingharian sa Ginoo. Kaya ang gihunahuna ni James ug ni John kalibutanon nga gingharian. Mao nang nangayo sila ani. Pero ang gisulti ni Ginoong Hesus, ayaw kamog suon sama kanila. Kundili niingon siya, but whoever desires to become great among you, take note, atong gi-highlight ang word nga great. You shall be your servant. Kung kinsa tong nagtingwa nga mahimong labing dako, kinahanglan mahimo siyang sulugoon. Ingon ani ang pamaagi sa gingharian sa Dios, mga igsoon. Many of us desires to be great. Tanawan ang dagway sa lalaki dilang ganag kwarta. Kung magisgot na ganitag pagkagamhanan, magisgot nga itag pagkadako usahay sa atong pagkatawhanon, mauna din niya atong mahuna-hunaan. Kwarta. No? Tanawan ang dagway, oh. You want some? Gusto ka? Gusto ka ni? Many of us desires to be great. Pero usahay ang atong definition sa greatness was in line to the definition of the world, money. The world defines greatness in terms of power. Ang kalibutan nag-define sa word nga pagkadako or greatness. Number one is power. Mao na ilang definition sa greatness. Influensya. Tanawa ang kalibutan karon, grabe ang influensya. Grabe ang gahom nga naa sa kaaway. Who is the God of this world? Satan. Naa niya ang pagkupot sa pagdumala sa mga kanasuran, na ang mga stronghold sa mga kanasuran.
ug ang pagtuyok, pagdagan sa kalibutan karon grabe kadautan mga igsoon. And that's how the world defines greatness. Kung naa kay gahom, naa ka sa pagkagamhanan, isipon ka sa kalibutan nga labing dako. Is that true? Yes. Ikaduha, possession. That's how the world defines greatness. Kung naan nimo ang tanan, ikaw na ang labing dako. Kung naan nimo ang tanang kabtangan sa kalibutan, ikaw na ang labing dako. Mao bitaw si Satan, iyang gioferan si Jesus nga kung muluhod ka ug mosimba sa akong atubangan, ako ning ihatag ang tanan nga imong nakita. Pero sa Ginoong Hesus misulti, what it shall profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? So this is the definition of greatness according sa kalibutan. Ikatulo, prestige, dungog, dungganan nga kinabuhi. Gusto sa mga tao nga aduna sila'y dungganan nga kinabuhi. Kay maunay panglantaw sa kalibutan nga kung dungganan ka, dako ka. Kung naa kay daghang nahimo, kung naa kay daghang gibuhat, ug nahimong dungganan ka sa Uzamis, dungganan ka sa Iligan, sa tibuok probinsya, sa Misok, sa Lanao del Norte, ug bisan dungganan ka sa tibuok nasod ug tibuok kalibutan. Usahay, no? Ang kalibutan maglantaw nimo nga dako ka. You are great. And lastly, position. The world defines greatness in terms of position. Kung naa kay posisyon, dako ka sa ilang panglantaw. Ug tungod ani mga igsoon, no? The world requires us to seek more. Tungod ato nga definition sa kalibutan may tungod sa greatness, iyang gibumbahan og panghunahuna ang mga tao nga nagpuyo sa kalibutan nga pangita pa mo. Because this is the standard of the world. Pangita ug mo'y nahimong goal sa kalibutan. Unsa man mga igsoon ang katong upat nga atong gihisgutan. Mao'y nahimong goal sa mga tao. I need to seek more to have power. I need to seek more to have possession. I need to seek more nga mahimong dungganan akong kinabuhi. I need to seek more for position. That's how the world defines it. Nga mao'y hinungdan na ang mga tao karong katapusang mga adlaw nakabaton og me first mentality. Me first mentality. Ako'y una. Kung naay ipanglista, kinahanglan una jud ko. Kung naay panghatag, una jud first in the line. Pero matingala ka, kung naay mga panimbahon, buluhaton, maglumbaanay og lingkod, ahadapit. Dili sa atubangan. Dito sa gawas, wa ko na ingon nga nasa likod, dito sa gawas. Sabi dyan. Maglumba. Pero matingala ka, inignilinyahay. Magpa-reserve pa. Ako yun na, reserve. Reserve na ko, reserve. Praise the Lord. Inay mong tapad, praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. No? Tungod sa requirement sa kalibutan, nakabaton ang mga tao o gitawag og me first mentality. According sa 2 Timothy chapter 3 verse 2, nagingon din for men shall be lovers of themselves. Mao na pinakauna, ang mga tao mahimong mahigugma sa ilang kaugalingon. Not only lovers of themselves, but lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, and thankful, unholy. Due to this requirement sa kalibutan, kinahanglan pangita pa mo. No, more, para makabaton kag position, power and prestige. Kinahanglan mangita ka, umunay na himong goal sa mga tao. And I pray and I hope mga igsoon that we will not be deceived.
nga dili sama ni James ug ni John nga bisag nagsunod sila sa Ginoo, still mingkamang ang kinaiya sa pagkatawhanon. Maningkamo ta uban sa grasya sa Dios, mao na importante kayo atong pakigsandulot sa Ginoo, atong matag-adlaw nga devotional. Why? Because the Holy Spirit will convict us sa mga tinguha sa atong kasing-kasing kung nagkadimao pa ba or wala na. Mao ni mo convict sa atong kinasuluran. Mao ni mo convict sa atong kinasuluran, mga igsoon. And that's how the world defines greatness. But Jesus, But Jesus measured greatness. Atong gilantaw ganiha ang kalibutan nga measurement sa greatness. And this time, atong lantawon ang measurement sa Ginoo about greatness. Service, not status. But Jesus measured greatness in terms of service, not status. Unsay giingon niya? Kung gusto ka nga mahimong labing dako, kinahanglan mahimo kang sulugoon. The more you serve in the kingdom of God, the more you are great in the sight of God. The more ta magpagamit sa Ginoo, the more ta mo serbisyo sa buluhaton sa atong buhi nga Dios, the more ta lantawon sa Ginoo nga dako sa iyang gingharian. Pero ang kalibutan bali igsoon. Kay ang Yawa balihon yun niya ang kamatuoran. So that is the measurement. Na usa ka pastor nga nagingon, si Rick Warren, nisulti siya, God determines your greatness by how many people you serve, not how many people serve you. Ang kalibutan, ingon ani, moingon sila nga dako sila kung daghag mga tao nga nagserbisyo nila. Kung unsa kadaghan ang mga tao nga nagserbisyo nila, that's how they define greatness. But the Lord, He measured greatness kung pila ka tawo ang atong giserbisyoan. Ang atong senior pastor, ang atong assistant pastor, muabot ka tag ingon ani igsuon kung ang ilang pagserbisyo kaniadto wala sila ning Google o pagdot-dot sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pagkabuot sa mga kalang, pagkabuot sa mga kabos, pagkabuot sa mga balo ug ilo. Ug moy ang atong mga pag-ampo igsuon, kining pagkabuot sa mga ilo ug balo, mahimong ma-restore pagpadayon sa iglesia sa Happy Church. Kay ang tinuod nga relihiyon kadtong nagkabuot sa mga ilo ug balo ug naglain sa iyang kaugalingon gikan sa mga buhat sa kalibutan. Mao na giingon ni James kung nakabasa mo na sa pulong sa Dios. Moingon ani bata ka fruitful sa mga kalag in quality and in quantity. Kung wala naghago ang atong mga pastor, mga igsoon, ang atong mga workers, ang atong mga outreach leaders, the more we serve God in the kingdom, in His kingdom, the more nga gilantaw ta sa Ginoo nga dako sa iyang gingharian. Kung gusto ta mahimong dako sa kalibutan, pakganga na igsoon. Mas maayo tang mahimong dako dito sa gingharian sa Dios. Kanang tinguha nato diri sa kalibutan nga mahimo tang dungganan dako, ibayloy na og mahimong dungganan sa gingharian sa Ginoo. Dako sa gingharian sa Dios. And there's no problem with that. Wala nagpasabot nga natay motibo nga mahimo tang dako sa gingharian sa Dios. No. Maunay kabubuton sa Ginoo. Nakitang tanan, mahimong dako dito sa gingharian sa Dios. Dili pwede nga moingon ka nga, okay ra pastor, nga janitor lang ko sa langit. Unya, ang pangutanan ay abog sa langit. Way limpyuhan sa langit, igsoon. Kaya maglakaw ta sa dalang bulawan, magpuyo ta sa bulawan nga panimalay, ug makauban nato ang presensya sa Dios hangtod sa kahangturan. Mo nang ayaw pag-settle nga moingon lang ka nga, importante malangit. No! Ang Dios gibuhat na iyang part nga iyang giula ang iyang balaang dugo para kita makabatog kaluwasan. We are already citizen of the kingdom of God. Pero naata ning kalibutan na for a mission to spread the good news. Ug mao nay katuyuan nato. Mao nang samtang gipadala ta sa Ginoo dinhi sa kalibutan para sa usa ka mission,
kinahanglan buhaton nato ang pinakamaayo nga atong mabuhat para sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Jesus said, just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life a ransom for many. Matthew chapter 20 verse 28. Niingon si Ginoong Hesus, no? Sama sa anak sa tao, wala mi anihi para serbisyuan. Kundili mi anihi siya para mo serbisyo. He came to serve. He came dili para sa mga matarong, ni anihi siya para sa mga makasasala. Og atong mga pag-ampo igsoon nga ang akong kasing-kasing, ang atong mga kasing-kasing mahimong sama ni Ginoong Hesus. Nga naay mga butang nga gipabuhat ang Dios, mianhi ta, nangalagad ta, kay gibuhat ta sa Dios para mubuhat og maayo. Sa Ephesians chapter 2 verse 10, we are God's workmanship, created to do good works. Kita ang mga obra maestra sa Ginoo. Kita gibuhat nga espesyal atubangan sa Dios. Nganong gibuhat ka sa Ginoo? To do good works. Gipasabot sa Ginoo sa Episo 2, 8-9 Sa 8 ug 9 niingon siya dito nga maluwas ta pinaagi ra gyud sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa atong pagtuo. Gipadala sa Dios iyang grasya, mingtuo ta, mingdawa ta, nakabaton tag kaluwasan. Dili kini atong buhat aron walay makapasigar po nato. Kundili libre kini nga gasa nga gihatag sa Dios. Ug sa diyang masabtan nato ang kaluwasan mga igsoon nga dili tungod sa atong pagpaningkamot kundi tungod lamang sa grasya sa Ginoo ug mingtuo ta niya. Then masabtan nato sa verse 10 kay gibuhat ta sa Dios para mubuhat og mga maayo. Gibuhat ta sa Dios para mubuhat og mga maayo. So adunay tulo ka butang mga igsoon nga isip kita, no? Dili man ko pwede mo ingon nga walay nag-desire diri nga mahimong great. Kita wala ni nagpasabot nga nag-desire ta nga mahimo gyud ang grabe gyud. What I mean is that nag-desire ta nga mo progress ang atong kinabuhi. Dili lang sa kalibutan, kundi dili labaw sa tandiya sa gingharian sa Dios. No? We are praying for growth. We are praying for progression. We are praying for a better and the best that we can ever had diri sa kalibutan, labaw sa tanan, didto sa gingharian sa atong buhi nga Dios. So naay tulo ka butang kung unsay buhat sa usa ka tinuod nga sulugoon. Number 1 is real servants make themselves available to serve. Ang tinuod nga mga magbubuhat, ang tinuod nga mga sulugoon, ilang himuon sa ilang kaugalingon nga available. Usahay na pay uban moingon, yes, salamat Lord na nakoy trabaho. Sila na po diha Lord kay mo trabaho nako. Praise the Lord. Lord, busy na jud kay ko Lord, nakasabot jud ka nako Ginoo, napay pahilak-hilak. Thank you Lord. No napay paana-ana, mapatulo-tulo luha sipon. Thank you Jesus. Nakasabot jud ka nako Lord. Tinuod igsoon nakasabot ang Ginoo nimo. God is able when we are available. Makahimo ang Dios og dagkong butang sa atong kinabuhi kung ato pong himuon nga Lord, I am available. Give time to Jesus. Sa pagmata nato muhatag tag panahon sa Ginoo. Sa pagpamuhat nato sa atong pag-eskwela, sa atong pagtrabaho, tagaig panahon ang Ginoo. How? Unsaon ako paghatag og panahon sa Ginoo nga nagtrabaho man ko pastor? Unsaon ako paghatag og panahon sa Ginoo nga nag-eskwela man ko pastor? That is your area of responsibility. Sa diyang naa ka sa imong pagpanlabaho, give time nga makasaybit ka sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Nakahinumdum ko sa akong pastor dito sa Linamon. Sa unang panahon, naay mayor sa Linamon nga si Mayor Charlito Macas. He was the mayor at that time. Tanang akong pastor, nagsangyaw sila sa pulong sa Ginoo. Gisangyawan nila ang among mayor sa Linamon. Pero wala nila sangyawi, pinaagi og pulong lang. Kundili, tungod kay busy kaayo ang mayor, dagha gibuhat. Unsa ilang gibuhat? Nag-provide sila og trucks every week.
Gitugtan sila nga ihatag sa mayor. Trucks every week, every lain nga lesson, hantod. Hantod, may abot ang panahon nga ang asawa sa mayor miingon nga, pastor, mag-schedule tag Bible study sa akong pamilya. So that's the time nga nakasulod sila. Nakahimo sila sa pagsulti, hantod ang tibuok pamilya nakabig sa tiilan sa Ginoo. Mabuhat mga igsuon kung muhatag lang tag panahon. Amen? Kung muhatag lang tag panahon, mabuhat yun na to. Naata gitawag og 8 pillars of society karon. Diya sa pamilya. Ayaw pag-ingon nga wala magukoy panahon nga moampo sa akong mga anak. Wala magukoy panahon nga mo Bible study sa akong mga anak, sa akong asawa, sa akong bana. No. Give time for your family. Kung gusto ka nga imong pamilya makaplagan nimo nga mga lagad sa Dios, then give time for your family. Ang akong mama sa diyang gagmay pa mi mo bangon jud nagkadlaw ni pang lay hands me. Lord, kani akong anak, akong papa igsuon nga lululong sa bisyo sa inom, iya lang ilay hands. Akong bana Ginoo, padunggon jud ka wala tulog ka. Muna gibuhat sa akong mga ginikanan ug salamat sa Ginoo nga mingbunga ang ilang mga pag-ampo. And same as you. Same as you. Ayaw kawala sa paglaom ang imong anak naa sa laing dalan, ang imong bana baka, ang imong asawa. No. Walay imposible sa mga pag-ampo. Paghulat lang. Ayaw pag-surrender, paghulat lang. Kay the more ka muhulat, no? The more pakita sa Dios ang iyang gahom sa imong kinabuhi mga igsoon. Give time to your family. Give time to your co-workers, sa imong mga katrabaho. Give time. Kung dili ka makahatag og time sa pag-share sa pulong sa Ginoo, then pray to them. Ampui sila, iampo sila. Kaya mga pag-ampo, mupahumok na, maunay gamiton nga tool sa Ginoo para muhumok ang ilang mga kasing-kasing. Kung unsa pa kagahi sa kasing-kasing sa tao, ang Dios makapahimo paghumok mga igsuon. Kung imo nang gituuhan, then pray to your co-workers. Ang imong mga classmates, ang imong mga friends, iampo. Ayaw pag-ingon nga, sige lang tag-ampo, atay buhat. Naraman din na di ay. Pag-ampo, buhat apod. Pray. And then if you have the opportunity to share, then share the Word of God. If you have the time to share, no? Kaya kung wala dyan kayo mahatag ng panahon o makita ng panahon nga makasulod ka, then make your life as a light sa ilang kinabuhi. Himua ang imong kinabuhi, ang atong kinabuhi nga mahimutang kahayag sa mga tao nga nagpalibot nato. So real servants make themselves available to God, available to serve. Naay pangutana diya igsoon. Are you available? Inay mong tapad, are you available? Napadyo'y sumpay, are you available to God anytime? Anytime. Are we available? Sa panahon bitaw nga kita may daghang pangayoon, ang Dios kanunay available. Pero kung ang Dios na imuhangyo nato sa mingon patak, ugma na lang Lord. Gi-convict ka sa Holy Spirit nga iampo si kuan, iampo. Katulgo na kay ko Lord, kapoy na kayo, ugma na lang Lord. Can He mess up your plans without you becoming resentful? Kaya usahay na yung mga panahon nga magbuot-buot sa itong plano, igsoon nga abib na itong plano sa Diyos. Kabasan, ingon ang sa Ginoo nga, ikomita ang tanan mong plano. Dili na siya ingon ana nga magbuot-buot kag plano, ikomit mo sa Ginoo. Dili na siya ingon ana. Make sure, no, sa atong kinabuhi nga kung unsay iplano nato, in line gyud sa pulong sa Ginoo. Can He mess up our plans? Kung na natay gibuhat nga plano, nya na ipabuhat ang Dios, pwede ba nga maguba ang imong plano? Nga dili ka mahimong masakitan, dili ka mahimong ma-disappoint. Grabe po ka Lord oy. Dili mo tandi ngun ani Lord, say mas bright pa ta sa Ginoo. Ngun ani man gyud unta to. Giusap man nimo Lord. Bright. Dagang nag-all-knowing sa planet Earth. Saon na lang. Kaduha, real servants pay attention to needs. Nakakita sa tanang pagpanginahanglan. No? Ang mga parabulo ni Ginoong Hesus,
may tungod sa agalon ug sa mga servants. Niingon siya sa iyang usa ka parabulo. Ang agalon miadto og layong dapit o gibinlan niya ang iyang mga sulugoon. O giingnan niya ang sulugoon nga mubalik ko sa dili madugay. Pero tungod kay naay nabahin ang mga sulugoon, naay mga wise, naay mga foolish ug mga wise servants. Niingon ang mga foolish servants, unya na niya. Mag-enjoy sa ta, wala akong amo. Ngun anak bata, I hope dili. Kay ang tinuod nga mga sulugoon bisag wala ang ilang amo, no? Pero nakanindot ka ron, kay dili pwede nga wala ang atong amo, naa kanunay naglantaw nato. Naa kanunay naguban nato. Naa siya, so walay rason nga dili ta makita sa tanang pagpanginahanglan. Sa tanang gikinahanglan nga buluhaton, sa tanan igsuon. Unsay giingon diha, do good to all. Abrihin yung mga Biblia sa Galatians chapter 6 verse 10. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo. Akong basahon sa New King James Version. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Niingon siya nga busa samtang may kahigayunan kita. Opportunity. Samtang naatay opportunity. Niingon siya, mubuhat ta og maayo sa tanan. Tanan igsoon ha. Tanan. Period. Danay gisumpay. Especially, o mga special gyud yung katawan sa Ginoo. Ningon siya, let us do good to all, period. Especially, to those who are in the household of faith. Samot na sa mga igsuon nimo sa pagtuo, lingian na imong tapad, mao na igsuon nimo sa pagtuo. Kung mubuhat man gani tag maayo sa mga unbeliever, especially mubuhat og maayo sa atong mga kaigsuonan. Naay level. Tinuod ang gugma sa Dios, tupong lang tang tanan. Pero once nahimo na kang anak sa Ginoo, naay pinasahi nga identity nga gihatag ang Dios nato. We are all special. Ang pangutana, Pastor, Brother Albert, unsaon man ako nga makatabang ko sa akong mga kaigsuonan. Mind you, igsuon, bisan din sa atong iglesia. Daghang kitag pwede matabang. Ayaw pagunahuna nga nag-offering ka, nag-tithes ka, then amo ang mga tiyan mangdagko. Ayaw mo pagunahuna ana. Kaya usay nalabad yung mga tao nga mga kutihan kayo, asa man din ang tithes, asa man din ang offering, no, mga bati na ba kayo kuan? Thank you Jesus. No, I hope dili tayo ngunana. Once you sow, sa diya mo pugas ka sa gingharian sa Dios, wa ka nagpugas lang og kwarta, kalag ang imong gipugasan igsuon. Kanang mga sapi, mga salapianong bahin nga inyong gipugas, makadungog ka mo sa kung tingog kung natay kurente. Kapoy kay singgit, kumuwali nga walay kurente igsuon. Kana inyong mga gipangpugas nga mga kwarta. Do you think ang mga batanon mo anhi diri aron mosimba sa Dios kung walay gasolina? Dili. Do you think kani atong ubang mga kaigsuonan nga gipangkuha sa lagyo nga lugar makaanhi diri kung walay gasolina? What you sow in the kingdom of God, that is for more souls for Jesus. Para daghan pa yung mga kalag nga muduol sa Ginoo. Maunang kung mukuot ka, mupugas ka, ayaw paghunahuna kung asa na padulong ang kwarta kay nakita nimo sa palibot ang buluhaton sa Ginoo. Ang buluhaton igsuon mamuhat ang presensya sa Dios, pero kung wala tay kwarta, unsahaon man pod, no? Mao bitaw si Ginoong Hesus sa diyang gipangayuan sila og tax. So may gibuhat ni Ginoong Hesus, iyang gikomandang isda nga muduol. Then sa baba sa isda nakita ang kwarta. Ug niingon siya, Lord, man ni namo ihatag. Niingon ang Ginoo, kinsa may nakabutang di sa coin? Si kuan Lord, si Caesar.
O ang kang Caesar, ang sa Dios, sa Dios. So I hope, mga igsoon, nataingon ani nga mentality. Ang ikanapulo iuli sa Ginoo. Aduna kay daghang panalangin pagpugas sa buluhaton sa gingharian sa Dios. Kay dili ta magsigig salig salamat sa Ginoo nga nay mga tawo nga ning suporta nato. Nay mga tawo nga naa sa gawas nga ming pugas sila. Sila gani ming pugas og mga salapianong bahin unsa na lang kita nga mga taga dinhita mga igsoon. Let us learn to grow not only by sitting. Nga kung nakita nimo imong kaugalingon nga Lord unsa may maambag nako sa gingharian nimo sa buluhaton nga imong gipiyal sa iglesia sa Happy Church, then you can sow a seed. This is not prosperity gospel. This is the word of the Lord. Nga mupugas ka sa gingharian sa Dios. Ayaw pag-expect og balik nimo. Ayaw pag-expect. Let the Lord bless you. Let the Lord bless you bountifully. Tuguti ang Dios nga mo panalangin nimo. Ayaw pagunaw nga Lord, bantay ka ha, bantay ka ha. Bantay, 50 ha. Himuan ni 500 ha. Saan ni? Networking? Dili. Kung unsa gipugas nimo igsuon, pasagdai. Pasagdai ang Dios nga mo panalangin sa imong gitanom nga liso. Kay ang Dios mo panalangin nimo. So do good to all. Never tell your neighbors to wait until tomorrow if you can help them now. Ayaw ingnay mo silingan nga ugma ra bisag na kay katabang karon. No? Mahimo tang mutabang. Kung unsa nga klase nga matabang nato, mutabang ta igsoon. Mutabang ta sa mga pag-ampo, mutabang ta sa buluhaton, mutabang ta sa mga salapianong bahin, mutabang ta sa tanan. Kung unsay ma-offer nimo nga tabang para sa kahimayaan sa Dios. Iset lang yun ang imong heart para dili masayang ang imong gipugas. Lord, this is for your glory. Lord, imo kong gibless. Walay rason nga di ko mupugas para daghan pang mga tao nga mga kabot Ginoo aron makasinati sa imong gugma ug sa imong pagpanalangin. So real servants pay attention to needs. Katulo, real servants are faithful to their ministry. Faithful to their ministry. Faithfulness does not require perfection. Wala nagpasabot nga kung napakyas ka, dili na ka faithful. As long as ming padayon ka, you are faithful before the Lord. As long as wala kaming talikod, as long as wala kaming hunong, as long as ming padayon ka, og tikang sa ministeryo nga gipiyal sa Dios sa atong mga kinabuhi, tubangan sa Dios, nahimo tang mga matinud-anon. Ang pagkamatinud-anon, dili na bunga sa atong pagpaningkamot. Ang pagkamatinud-anon, bunga na sa atong pakigrelasyon sa Dios. Bunga na sa pagpuno sa balaang Espiritu sa atong mga kinabuhi. Mao nang akong gisulti nga importante kayo ang pakisandurot sa Dios, mga igsoon. That is our foundation. That is our source. That is our basis sa atong pagpamuhat, sa atong pagpagamit sa presensya sa Ginoo. Real servants are faithful to their ministry. They finish their task. Kung unsay gipabuhat nila sa Ginoo, kung unsay gipabuhat sa Dios nato, humanon gyud na nato. Dili pwede mo ingon ta nga, humanamang ko kamo na pod. As long as you have life. As long as you have life, mamuhat ta. Dili pwede nga namuhat ka, gipasa nimo din nawala ka. That's not the will of God. Gawas kung gipasa nimo kay nanapoy laing gipabuhat ang Dios, okay ra na. That's what we call promotion. Pero kung nawala gani ka, napasa nimo sa uban, dili na siya promotion, bankrupt. Na-disappoint, nawala sa pagpamuhat sa gingharian sa Ginoo. Real servants are faithful to their ministry. They finish their task. Humanon gyud nila ang gisugo sa Dios nila. They fulfill their responsibilities. Perfect ba tayo igsoon? No. Naay mga responsibilidad nato nga usahay makulangan ta, usahay mapakyas ta. Sagdi lang, bangon, padayon nga muhimaya sa Dios. Bangon, mga igpasaylo sa Ginoo, padayon og buhat. Mga ginikanan, dako kay mong responsibilidad sa inyong mga anak.
Ayaw niyo pasangin ang ubang tao. Si pastor manggod, kaya wala tudloi og kuan. You are the pastors of your sons and daughters. Si kuan manggod no usahay no, mapasanginlan. Luoy kining usay mga leaders. Usay mingon pa, ambot lang lingulan akong anak. Sige tudlo silang kuan no. Sige tudlo silang leader. Gitudlo silang pastor. Kulang lang ingnon sa pastor, say gitudlo nimo. No? Pero tungod kay dili ta magpakaulaw. Atong gamiton, atong dawaton ang responsibilidad tungod kay mingsulod ta sa kaminyoon. Gibriefing naman mo ana. Make sure nga you are responsible to handle your sons and daughters. Kung dili nimo makaya, yes, di gyud nimo makaya kay dili kita makapausab nila igsuon. Only God alone. Mao nang igugol imong kinabuhi sa mga pagampo. Igugol ang imong kinabuhi sa mga pagpuasa, pagdaig, pagsimba sa Ginoo. Then pasagdai ang Ginoo nga mamuhat silang kinabuhi. Kami nga mga anak, responsible pud mi sa among mga parents. Wala nagpasabot nga kamo lang. This is vice versa. Nagaampo mi sa among mga ginikanan. No? Pagdasig sa mga kabatanunan na di ampo yung mga ginikanan, kaya di po na sila perfect. Usay ang mga anak, mayngon rin, si papa gani, si mama gani, sila ba ang atong tutukan sa atong pagpangalagad sa Dios? Dili. Ang Dios. Ang Dios. Kaya dili sila hingpit mga kabatanunan, mga anak nga naa dinhi. Siguro na yung mga pamilya diri nga naagya po na mga ginikanan, no? Usay mahimo jud ang kontra, mga ugangan, mga si Kuan manggod na apil-apil, amuan naman taning pamilya, apil-apil pa si Kuan. Si Lula, si Lulo, apil-apil, way labot. We need to pray. Ikatulo, complete their commitments. Ang mga tinuod ng mga sulugoon, muhuman gyud. Unsay commitment nila sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Unsay giingon sa Matthew 25 verse 23 atong basahon ang pulong sa Dios. Mga igsoon. Matthew 25 verse 23 nagingon ang pulong sa Ginoo. His Lord said to him, "Well done, good and faithful servants. You have been faithful over a few things, and I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord." Mao ni ang gusto nato nga madungog ginigbalik sa Ginoo. Well done, my faithful servant. Mao ni ang gusto nato madungog mga igsoon. Dili tong madunggan nga kinsa man mo, wala ko kailan ninyo. Sakit kito. Ang atong tingwas tong kasing-kasing kani nga madunggan nato ang Matthew 25:23 nga moingon ang Ginoo nato, "Well done, my faithful servants." Nahimo man kang matinud-anon sa pipila ka butang, piyalan ko ikaw sa daghang butang dinhi sa akong gingharian. Sulod sa kalipay uban ng Dios. Mauna ang atong tinguha mga igsoon. Dako kay na nga achievement nato kung ato na madawat gikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. And I believe nga madawat na sa tanang Kristohanon nga nagpadayon, nga nagpabilin sa pag-alagad kaniya. Ug nagpadayon pagpabilin sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Kanilang ang atong hinumduman mga igsoon. Great leaders must always first become great servants. Dili ta mga boss. We are servants. Pero wala na nagpasabot nga nawala atong pagkaanak sa Dios. We are the children of God, mga anak ta sa Ginoo, o kita nga mga anak sa Dios, kita ang muunay pagpamuhat alang sa gingharian sa atong mga papa. Amen. Muunay pagpamuhat sa gingharian sa atong Ginoo. Mao nang niining kabuntagon akong pagdasig sa tanan nga naa dinhi. Atong timan-an ang mga pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus. Kung gusto ka nga mahimong great leader sa imong pamilya, great leader sa imong pagpanrabaho, great leader sa imong friends, sa imong school, great leader sa ministeryo, be a great servant. Be willing to serve. Dili para malipay ang mga tao, kundi dili para malipay ang Dios. Kaya atong gibuhat ang pagserbisyo alang sa iyang kahimayaan mga igsoon. So nining kabuntagon ako mong gihangyo sa pagpanindog. Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit, for your greatness. Thank you for your faithfulness. Thank you for loving kindness and mercy and grace, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, Dios, sa matag kinabuhi. Salamat sa imong pagkagamhanan. Salamat sa imong pagkamatinud-anon.